Hi guys, maadjong buntag din yung tanan Huwebes sa deron guys. Panaron. Pebrero 29, happy birthday sa tanang nag-birthday rong Pebrero 29. Kay kahibaw kung kanang Pebrero 29 panag sara dyan na naa. Manangguban di matiguang kay wa may birthday. Bitaw. Manadamig pamahaw guys. Si Bibi natug na pagbalik dah. Sa isang kulungan dito, kumusta naman mong tanan guys, kapag mga nangumusta na nagpaabot sa ilang mga will wishes, daghang kadong salamat ng tanan og lamin sa katong way bugto nga nagmahal, daghang salamat kadto sa kuan ni Bibi na sa ijang crib, sa ijang crib set ka ng mga gamit tanan, daghang kadong salamat kay ba nagkinsa ka pati ng ijang trolling atong tungan sa ijang mga gamit. Kay di ra ba siya moangay og i-mention kay mauwaw kuno siya. Karang kabuotan kaadyo nga imported nga mamininang ni Bibi. Diyan na pud na ija pud ng pinada mga ipit square nga ipit sa sinina ay kanang kumpitan ba sinina. Ito pa po si Zabuya guys, maray diyang imata o katasan, basa lang nga na, nabitaw, gani, kuhan, hindi ka nang ilisan na, maray diyang bisyo, suso, banha o mabasa, ano to, grakalos kino, madyo diyang paminaw, bawi-bawi na siya sa, may madyong tug sa dito sa hospital. Nagkatong nangutan na, pila kung kukaadlaw sa hospital, kuhan kukaadlaw dito guys, upat, kay, nagsugod na admit man ko og 19 sa gabi nga nakauli man pud mi pagka 24 ba to nay 19 sa gabi nga nakauli pud mi pagka 24 lagi lima lagi pero kuan man to Sabado lagi kuan pa man ko na discharge 23 24 na ta kauli. Kaloy sa Ginoo guys, sa gamong bail naabot sa 40 plus pero naman ko telehealth unja. Sa papod nabawasan pud gamay sa SSD kay butante man pud ko dire. So naka bill rami og 2 plus. Ako dapoy ka Bibi nga bayaran ng gamay. Para tong nabayaran namo pero agamang gasto guys sa pagpalit sa mga tambal sa tanang mga needs sa pag-opera. Kay mamanag itong giresita na mo atanan is happy po siya mo abot o yung gasto po may 20 plus pud among nagamit pa tumaapil na makwenta tong wala mo naapil sa lista ag katong day mga apas-apas na nga mga resita sa diha nako sa OR kay da pa man kuno pa yung mga resita nga di pa palit si Doki matutanan-tanan pero kaya kadong salamat sa Ginoo kay nakaluwas namin, nakaraos na kaluwas Ginoo po nagrasyahan mo ni dyan nga si Bibi buabuyag nga way patulian kay kasagaran nito sa hospital guys daghan kadyong mga Bibi nga ning overdue na nga ipang incubate pa karon luy kadyong mga inahan kay na butang sila sa ward pero gilang anak wa nila mada ito sa incubator gibutang kay antibiotic pa kay ngaban kasagaran nakakaon naghugaw diyan ngaban pud kasagaran di pangtabang kay nangapadjut ako pud guys kung nang pila ka adlaw overdue nako kay mamad kay due ditong 17 18 19 20 mamad kay due date na ha sa kaya lang mga anak pero wa man jud kuning libor bisag ipa-insert na kung duki og katong kuan nga vitamin A nga para sa kuan tong Primrose ang gyapon ko ning libor pero di gud na kaya manormal kay agang mayuma nakaharang siya sa lusutanan ni Bibi unja di pasalig si doktor og gidang inormal ug gas kay endag maglisod ko loy pag bata mao siguro jud ko ni jag si salaman kay para safe ning duha unja labi na kuno ako kay high risk na dila ka do nga nakalig-on sa mga bata-bata pa jud lahi ra. Pero pasalamat lang po sino gitagaan ko ni jag doktor nga ijang gilamdagan nga mamaadyo mi
makaluwas niya si Bibi way kakulian. Buyag manipod siya, nakurat galis duki kay wala nagdam ngayon na dekada ko kay sa ultrasound kay nakabutang ato kay kuan raman 3 raman to gani abot man ni sa 3.7 pero gapong mayuma guys is 12 cm na ko nakadakton ini si Duki after 5 or 6 months o gusto ko na kung magpa-opera pabalikon ko ni Dja kay Dja kung ikuan gutro laboratory diyang kuan ano sa ko ni Dja operahan sa mayuma naran na ako rin diyang ipabuhat sa maadyo nagaham kuan sa sama sa cesarean 5 to 6 months pa man kuno pod pwede. Sa kukado nag-cellphone guys, mo si Ombre siya nag-edit sa vlog kasi sa pinabubidyo. Karon kabila naman po ko kaadlaw pero si Ombre nag-edit dani. Tug mo pud si Bibi gabi wa na mi kadto na bilar kay di parehas sang gabi nga nagbinali siya nga. Gabi jang mata, daloy man pud og katugan. Gabi kay naghuman ni jag totoy kay makatug naman pud siya di katug na pud ko. Gabi ana tug naman pud balik babuyag. Basta wala man si Jay. Di naman siya basa, dali lang mo pud katasan matugra. Ating ipaikot ang labunan guys kaya puno nagbasket jadi may pinalit siya na nga kubasa guys maglaway ko ron para sa paniud to kubasa o okra o kamunggay laway hapit na mo bukaw guys agang panakat na ni guys konra luya kay bawal man si upaw og sibuyas luya ra kay pampakuan mo ko ng sibuyas pampa hinay sa gatas mong luya ra anja asin arang ka pure kadyo nga lawoy ya tataran guys lunod na itong kubasa niya guys naglunaw si nanay parang naima timo si upaw siyang gabi siyang alas 10 alas 12 na gadlawon magkatasan siya kuha ni saging o kamuti para di siya maglipasas katas. Hi guys, manada may paniod to. Usadaan nga lawoy nga kubasa o kamunggay nga panakat luyaw unsa asin. Kinahanglan og gulay guys kay along himsig ang panglawas sa mga angkan sa mga bagong panganak diha kinahanglan mo nga magluto dyan mo gulay o di kinason kana mga kuan bibi mga basta kay kinason guys kanang kabukab hindi na bay bagungon na para mugatas suso suso nga nagka adya lang panang gagmay kay kuti para mugatas mo kay mo na nakapagatas yun upaw utan lawoy kamunggay adya kinasen suso adya bagungon mo dyan ay nakapagatas niya ito na pagkagatas adya
kamong mga bagong panganak diha, adyaw jud mo pagkatas-katas kay basta katasan mo kaon jud. Nga kanang mga bana diha nga hingatugon, adyaw intan pasagdi na inyong mga asawa kay delikado og sidlag panuhot tag-uo makuan malaig tuno mukan ba tawag nila postpartum kanang postpartum postpartum mao ko na ikuan sa baji guys, labi na kanang bagong panganak, labi na kanang kanang normal bito nga panganak, mao ko na dali postpartum kanang malipasan ito sa gutom niya di dyan mukaon kay siyempre katugon pag kanang baji hangkan mong asawa katugon siya iba na po labaw pang natug manang ugma lipasan lagi sa gutom mga pila ka adlaw pila ka higayon nga ikatasan na dyan palipasan ra kay mahuwat rag bentag pamahaw na pinito panihapon na maka ingon jud makalimot jud kas kuan yung makawas bay makalimtan dyan mo madyo lamang na manghihilot kay agapan madali mong kamo dyan mga bana adyo dyan ton pasagdi na yung mga mag-ina kay dised delikado bahalag kabilal bilar og init sa nilugaw ya mabintahan dyan pag na makayugangan guys kay na mga pa ibang sopril mo sao ba sa pag init pagluto na tugon pan ba guys na mo sopril og katugon dyan mo katugon dyan ta na mo puli og luto ano mo init sa tinughong nilugaw sampurado o nilunaw dyan na mo init sa sabaw yan ang dyan nandiyan sabaw permi kaya para mo gatas kaya looy dyan nagbata o di padidihan sa nanay mas lamay dyan o kanang gatas sa inahan kay kung nagbata kanang himsug buyag sige ragatog Diya, magpasalamat mi sa mga nagmahal na mo nga way puas nga nagpakabana na mo o paabot sa ilang mga pag-ampo sa pagmahal nga way bugto ko no yung supaw dahang salamat kay bo na mo kinsa mo sa mga kanayunan sa mga nasa kanayunan ug sa kanunayang pagbati salamat yung tanan Naot nga pohon nga maka uli pun mo kita-kita ta para makakagas pud mo ni Baby Precious. Daghang salamat day kadto nitong tanan guys, labi sa katong kanunay nagmahal na mo labi na sa nagmahal pud ni Baby Precious nga wa pa galing mininggawas ito pa sa ospital diha andam na tanan nagijang kinahanglanon. Sa katupang advance kadyo nga nagpaabot nga nihatag og gift para pud namo man nami magamit sa ospital. Nagawas sa pud mi guys nga okay nga bisag da may mga nadengag nga mga istorya nga ladura kanus tinuod. Pasalamat gyapon mi kay kaning kanunay daoton guys, daghan man hinuoy grasya. Daghan man nagpaludyo nga grasya, daghan nagmahal. Kaning kawas sa pud mi nga wa mi nagkadiindiin ug asa mi ibayad sa ospital ug asa mi katong ipamalit sa among resita sa pagsugod para mag-admit. Dayon kato salamat yung tanan. Kanunay ra mo na apil sa mga pagampo.
Basta nagpaabot sa congratulations and best wishes. Kadong salamat po din tanan. Amping mo kanunay. O natpanta kanunay nga na. Natpanta nga namo sa kabaskog sa panglawas sa kanunay. Si Bibi guys, tuog pa. Mawatar po ito sa gusto lang mo. Didi. Kadong salamat sa Ginoo kay nag-awas na inom paghanggatas. Sa bago pamigay sikan sa dito sa ospital kaya ang kukukadyo makahigop og sabaw. Dugay po ko nakadextrose mo siguro itong wakong gatas dadyon. Kuli na mga sige na maghigop og lawoy, jadapikin hasan na gatas na ko. Sobra-sobra na hinumpod. Agas-agas na hinumpod. Diyan guys, muli tayo mong video karon. Kita-kita ta sa sunod nga vlog. O, moro to. God bless you all, always. Peace. Peace da peace. Bye-bye guys. Ang salamat dyan tanan. O maadjong adlaw ninyong tanan. Anhira ko kutob. Kini ang akong suliran.